pagbasa sa dili pa ang ebanghelyo. Hallelujah. Andama ang agianan sa Ginoo ug tulira ang iyang mga dalan. Ang tanang katawhan makakita sa kaluwasan sa Dios. Hallelujah. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong panahon mitungha si Juan nga magbubunyag og nagwali dito sa Kamingawan, Saudia. Siya mingon, hinulsuli og biyai ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gisgutan ni Propeta Isaiah sa iyang pag-ingon. May nagsinggit dito sa Kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agianan. Ang sapot ni Juan hinimog gikan sa balahibo sa kamilyo. Nagbako siyag panit ug ang iyang kalanon dulon ug dugos. Nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem ug sa tibuok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid niya ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduseo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, ningon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na mabot nga kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa tanang mga sala pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Gihimo ko kamo ug sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha niya ng bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron pagputol sa mga kahoy diha sa mga daplin. Ang talang kahoy nga dili mamungag daghan ug ang dili mabunga og daghan pulihan pagayon ug ingon man isugnod sa kalayo nga way pagkapanon. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi nining tubig aron pagpakita gani ginulsol kamo sa inyong mga sala. Apan muanhi sulod kanako, nagkaliyon siya nga dili ako magsilbi kaniya. Muani siya aron pagpamunyag pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mao ang gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan ganis magbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siyag mga igpapahid. Nagkupot siyag mga igpapalid aron kamo nga nagkupot og tahop gikan sa mga lugas. Ang tahop paliron gikan sa mga lugas ug gumikan ini tigumo niya ang mga trigo dito sa kabalid. Apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag may suon sa tibuok nga kalibutan. Adlaw karong Domingo, Disyembre 4, 2022. Bag-o pa lang yun datong nabati ang ebanghelyo karong adlaw. Unsa man ang ebanghelyo? Suma pa sa pinulungan in English, the gospel. Daily gospel, adlaw-adlaw nga ebanghelyo. Mao kini ang good news. Mao kini ang maayong balita. Mao kini ang kamatuoran. Hinungdan nga atong tulumanon matag adlaw nga tanan ang tinuod o ang katungod. Murang ebanghelyo ang tibuok kalibutan, muna ang pagtuo sa mga Kristiyano, Romano Kristiyano. Ang Romano Kristiyano usa sa 48,000
ka mga nagkalilang tinuhuan sa tibuok kalibutan. Apan hiusa ba sila kang Kristo Jesus, ang Ginoo nga nagpakamatay? Ang uban bibiya man, bibiya og naghimong ilang kaugalingon. Apan ang kasulatan nag-ingon. Kasulatan ba? Holy Bible, pulong sa Dios gikan sa ikaduhang pagbasa. Ang kasulatan nag-ingon nga ikaw mahiusa sa Ginoo nga nagpakamatay, gumikaw kay ikaw nagpadayon pagpakasala. Gipakamatyan ka sa labawng makagahom aron mahimong usa. Mahimo kang usa. Ug sa din usa ang tao. Ang tao ni usa kay ang tanang naisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato. Og sa ingon nga paagi makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob og sa kadasig. Nga kitang tanan muliwat gayud gihatagan kitang tanan pinaagi sa kasulatan. Gihatag sa tanan kanato ngay katawan pinaagi sa kasulatan Holy Bible o sa iyang pagpakihiusa. Gibutang sa Holy Bible sa kasulatan ngang taong mahiusa sa Ginoo dili gid pasagdan amumahon kanunay hiusa ba mahilambigit magpuyo sa katarong mahilambigit kanunay sa tanang higayon. Mao kana ang pulong sa Dios ibanghilyo karong adlaw. Kung magpuyo ka sa katarong mo lambo sa tanang panahon ug mahimo kang mahimpit inikahimpit mo hangtod sa kangturan makumplito ang kalinaw sa imong kinabuhi. Mo kana ang nisulat sa kasulatan Holy Bible. Pinaagi sa Holy Bible ang Ginoo gumikan sa kanang usag kugma sa Ginoo gipadala iyang bugtong anak. Bugtong anak aron ang muliwat, mutuo, mulaom, magkasig, laon ni Dios. Inya ikaduha manong Domingo. Ikaduhang Domingo sa Advento, umaabot taliabot ang imong manunumos, ang kalipay paabot ang kalipay kay ikaw matubos sa ikaduhang gayon. Gitubos ka na, gitubos gipakamatyan ka na, mibalik ang Ginoo. Unya natuman na. Unsa may ikaduhang pagbalik sa manunumos? Ang pagtubos sa kalibutan, nga balik siya aron paghukom na. Giluwas na ang katawhan, giluwas. Nya mo balik siya sa ikaduhang aron paghukom na sa buhi o sa mga minatay. Busa ikaw, ikaduhang Domingo magkaron, Disyembre 4, ang Ginoo misulti kanimo sa pagpangandam. Sa unang simana mao paglaom, sa ikaduhang simana ang Domingo gikaditan, gipasukan ang dakong kandila o pagpangandam. Pangandam ngayon. Pinaagis paglaom, ug pailog, ug kadasig pangandam. Anytime, every time, sa tanang higayon, ang Ginoo na sa tanang higayon, na sa tanang panahon, ikaw mangandam. You are reminded to prepare something. Kay taliabot ang mutubos kanimo. Kung ikaw magmatarong, mulambo sa tanang panahon. Kung ikaw maghingpit ang kalinaw sa imong kinabuhi. Kay mao kini ang pulong sa Dios. Sumala sa kasulatan, Holy Bible, kung ikaw mahimong usa sa Ginoo, gipakamatyan ka na. Kung mahimo kang usa sa Ginoo, dili ka gipasagdan, dili ka biyaan. Dili ka pasagdan, amumahon ka, atimanon ka. O kinsa may gibilin ni Ginoong Jesucristo sa kalibutan, ang iyang kugma ay ang gahom, mao ang Holy Spirit nga dili makita ang kugma, dili makita ang gahom, o makita lamang kini pinaagi sa pagsugot sa babaeng ulay, babaeng batanon nga misugot og miingon, matuman dili kanako, sumala simong pulong. Og ang pulong mipuyo sa tuguangkan, og nagpakataw ang pulong mitubo giatiman, giamuma, gitahod sa putli nga inahan, putli og ulay hangtod karon. Ug unya mao kini ang sulti sa Ginoo karon kanimo. Pinaagi ni San Juan, kinsa man ni San Juan mikalit og tungha dito sa kabingawan, tingog sa kabingawan nga pag hinulsol kamo, pag usab kamo. Mao kini ang gisulti ni propeta Isaias sa iyang pagsulti sa ilong dunay mukalit pagtungha dito sa kamingawan og musinggit og paghinulsol kamo, pag-usab kamo kay hapit na maghari ang Dios. Mao nga si San Juan dito magpuyo sa kamingawan, naginusala ang kinaon pulos dugos. Dugos og unsa paning iyang gikaon ni San Juan? Mitunga pulos dugos og iyang gikaon dito sa kamingawan. Pulos dugos og unsa may iyang gikaon? Muni ang gisulti. Muni gisulti ni propeta Isaias og misinggit dito sa ngayon, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agianan. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balahibo sa kamilyo, og nagkaon siya og nagbako si panit, og ang iyang kinaon pulos dulon og dugos. Dulon ba? Mananap doon, mananap niya mutugdon niya dugos ang mga kinaon sa dugos og dulon. May kinaon ni Juan, wa pa may humay, wa pa may mais, niya nagpuyo pa sa kamingawan. Unya, miadto kaniya ang mga tao.
ug miingon si San Juan, namunyag sa tubig si Juan, pag hinulsol kamo, biyai ang sala, hawanan ninyo ang dalan. Pag hinulsol kamo niya, nakita man niya ang Parisiyo ug Sadusiyo. Kinsa man ang Parisiyo, muning may musulti, mutambag, mutudlo, apan dili mubuhat. Kinsa man ni Sadusiyo, di mo tuog pagkabanhaw, di mo tuog birthday, di mo tuog pista, di mo tuog amahan, mo tuog anak, di mo tuog malgabirin. Kinsa man ni, apan nagpabunyag ang uban. In fairness, nagpabunyag ang ubang mga Parisiyo, apan daghan man ang nagpabunyag Parisiyo ug Sadusiyo. Ug miingon si San Juan, gingalan og mga bitin. Kinsa may bitin? Mga ahas ba? Mga tumutukob ang magtudlo og dili maayo og dautan ngadto sa uban. Magtudlo og dili maayo. Apan kay nagbag-o man, naghinulsol man, miingon, magbunyag ako kaniyog tubig. Hinulsuli ang inyong mga sala, basuli ang inyong mga sala, o hikalimti ang sala, o niya pagpag-o kamo, balik sa pagtuo. Kinsa may tuo? Ang musulod kaniya labing gamhanan. Dili gani siya angay og takos nga mukupot sa sandalyas, mubitbit. Nga naman, labing gamhanan ang magsunod kaniya. Siya nabunyag sa tubig dito sa Suma sa Jordan, mibalik ang uban. In fairness, daghang mga tao nagpabunyag, mga Parisiyo, Sadusiyo, mga Hudiyo, mga lain-lain mga tao nagpabunyag. Apan niingon si San Juan, mamunyag ako og tubig sa tanan kaninyo. Apan biyai ang sala, hinulsuli ang sala. Biyai kay adunay musunod kanako nga labawng gamhanan nga dili gani ako angayan nga mo hikap mo bitbit sa sandalyas ngayang isulob. Miangkon nagpaubos nga dili siya gamhanan. Apan dunay tali abot, moabot kayon ang gamhanan. Kinsa man ang gamhanan, mao niya manunubos, magpabunyag kamo. Siya ang mubunyag sa espiritu uban sa kalayo. Mulang kadaghanan in fairness uban, maminaw Ginoo pulong. Ang pulong Dios adunay Life in the Spirit seminar, adunay panagpundo, panagtapok. Life bag-o lang naton kinsa man ang laminaw, ang mga taong magtutuo. Kanang magbag-o, mubiya na ba maghinulsol, muna mo balik, maminaw ka og pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios, makigsulti kanimo ang Ginoo and the person, kinsa man person sa iyang mga piniyalan. Iya pa lang in person, apa lang Ginoo nakigsulti kanimo. Mulang pulong, mulang diha sa Life in the Spirit seminar, mula sa mga wali, sa mga pari, ang pulong Diyos, ang pulong man sa Diyos. Ug mao ni si San Juan ni angkon nga dili si angay dili takos, adunay taliabot, adunay mosunod kaniya nga labawng gamhanan nga mamunyag sa espiritu sa Dios ug kalayo. Ang kalayo timailhan sa gahom sa Dios, gugma sa Dios, espiritu sa Dios nga di makita, gahom o gugma nga di makita, mamunyag ang Ginoo in the person of sa mga piniyalan. Dili ang nagpinyalan mo'y musulti. Ang Ginoo gayon mo'y musulti kaninyo. In the person sa piniyalan, may sulugoon lang ka na. Ug ang Ginoo makigsulti kanyo sa Life in the Spirit seminar sa tanang mga wali sa pari. Inigwali, ayo pagpili, wali. Musugot kang sali, wali, isulti ang pulong. Mudaghan mo tiyutay, isulti ang pulong, ayo pagpili. Mudaghan mo tiyutay, o musimba o dili, ay pagpili. Apan isulti ang tinuod. Iwali ang tinuod. Kaya mo di nagpaubos si San Juan ang magmunyag pinagi sa tubig ug ang musunod kaniya mamunyag sa espiritu ug sa kalayo. Munang maminaw gayon in fairness sa tibuok kalibutan, maminaw gayon og mga wali sa pari, wali sa mga misyonero, mga wali sa mga laiko nga nagtuon sa pulong, ang pulong Dios. Dili kay ang mga misyonero, ang pari, ang mga laiko may musulti. Ang Ginoo gayon mao'y musulti kaninyo. Nga Ginoo mutubos sa mga taong nagpadayon pagpakasala. Unsa inyong palayon, pagpakasala, paghimog dautan, malaway, maghimog, magtumo-tumo, magbilaot, nga di mo sulti, magbuhat sa tinuod. Ang magbuhat sa tinuod, magmahingpit sa tinuod, magbalaan sa tinuod, magtuman sa tinuod, mahingpit sa tinuod, makasud sa gingharian sa langit. Mulambo gayon sa tanang panahon kung ikaw magpuyo nga matarong, o magpuyo nga balaan, mahingpit ang kalinaw nga imong maangkon sa kinabuhing way katapusan, mahingpit dito sa gingharian sa langit. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo nakigsulti kanimo igsuon. Daghang salamat.